namunuan sa provincial jail gipasanginlan nga mo'y nagpaluyo sa illegal drug operations sulod sa CPDRC. Listahan sa mga opisyal nga mga drug protectors nadawat sa City Hall. Duha ka drug dens sa Barrio Luz gi-raid sa kapulisan. Siyam ka tawo nadakpan. Usa ka amahan gisumbong sa pagpanglugos ug pagpanamastama sa iyang kaugalingon nga mga anak ug asawa. Utility workers sa lungsod sa Pinamungahan ang gituhuan nga naglungkab sa Treasurer's Office. May hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na ang mga balita uban ang kinatibuk ang puwersa sa News 5 Cebu karong adlawng Biyernes, pitsa 5 sa buwan sa Setyembre, tuig 2014. Ako si Glenn Soco. Inyo sabing madungog simulcast sa Radyo 5 101.9 News FM alang sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, gipabakwit una sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office ang mga residente nga namuyo daplin sa sapa sa barangay Sapang Dako gumikan sa container van nga naanod nga posibleng magdala og kadaot kanila. Nasayran nga tuyong gibutang ang maong van Glen sa slope sa maong sapa aron unta gamiton isip reservoir sa mga molupyo sa dapit apan naanod kini gumikan sa kusog nga sug. Kasamtangan gihatagan og PC ang maong van aron di kini hingpit nga maanod. Gipasabot sa chairman sa CDRRMC nga si Konsehal Dave Tumulak nga gimanduan na niya ang iyang mga sakop nga magigsabot sa maong barangay aron mapikas-pikas ang maong van ug mahawas gikan sa sapa. Tuwa una namuyo sa ilang mga paryente ang gipabakwit nga mga residente samtang alerte usab ang CDRRMC sa sunod-sunod na nga mga landslide sa Sapang Dako sama sa nahitabo kagahapon. Dako kayo risko kay simbako og mosaka ang tubig baha no sa sapa. Posible nga maanod ning maong container o maipunta ning adto sa mga panimay. So makarisgo na hinuon kay sa mga residente. Alerto ang mga residente sa barangay Sapang Dako ug syudad sa Sugbo nunot sa hulga sa pagdahili sa yuta ug pagbaha karon nga nagsige og uwan. Ryan Sorote, Sugin Limi. Ang barangay Sapang Dako may usa sa 14 ka mga barangay sa Dakbayan sa Sugbo nga peligro sa pagdahili sa yuta ug mga pagbaha. Gani sa nakalabay nga mga adlaw, ang maong barangay mao dunay labing daghang natala nga mga kaso sa landslide. Kaghapon, usa ka Feliz Aligado, 39 anyos ang naangol human maigo sa bato sa sitio Lupa. Laing girespondihan sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office kining nahug nga container van sa sapa nga gipanag-iya sa Helpmate Incorporated. Gihigtan na lang sa taga CCDRRMO ang van aron di kini mabanla sa kusog nga sug. Bisan ang temporaryong gibihinan sa barangay Sapang Dako Elementary School, gipalibutan sab og peligro ug maayo na lang hatod kuha sa maginikanan ilang mga anak sa tunghaan. Apan di gihapon malikayan sa mga magtutudlo nga mabalaka sa posible unyang kalit nga mahitabo. Kung ano lang mi sa barangay hall, wala lalinog, okay ra. Gawas lang sa mo agianan kung ang mga bata mo padong na muuli mo na yung makuyawan. Syempre kay sa inyong nakita diha sa agianan, di ba? Ang mga bato mga ligid man. Lakip nga nahadlok ang mga sakop sa barangay disaster team sa pagtubag sa emerhensiya sa ilang dapit kay kuwang sila og training. Mao nga ilang hangyo, dunay untay ipahigayon nga dituling sa mga sakop sa barangay aron malabas ang ilang skills. Upat ka mga lugar sa Sapang Dako ang itutukan sa barangay tungod sa posibilidad sa pagdahili sa yuta, kini gilangkuban sa Kanipaw, Arcos, Kasili ug Baksa. Kuan, daghan may diri katong mga batan o katong mga youth sa una nga gitraining sila panahon nga naikuan nga magkatabang sad sila. Gawa sa Sapang Dako, doon na say na-report nga minor landslide sa sitio Canaas ug sitio Tipoloville sa barangay Guadalupe. Lakip usab sa kuyaw sa landslide ug pagbaha ang barangay Adlaon, Apas, Banilad, Buot, Kambinukot, Guba, Labangon, Pamatuan, Pitos, Pulang Bato, Kiyot ug Tuong. Ryan Sorote, News 5. Naaprubahan na sa Cebu City Council ang usa ka resolusyon nga nagbando sa tanang media outlet sa Dakbayan sa Sugbo nga maghatag og public service announcements alang sa disaster awareness and preparedness. Leslie Caminadi Vistil, Sugin Limi.
Giawhag ni Cebu City Councilor Dave Tumula kinsa mo ilabaw sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office ang mga tigbalita, ilabi na ang mga station managers sa pagpagawas og public service announcement sa kahanginan matud sa disaster preparedness ug awareness. Kini aron mahatagan og katin-awan ug dugang kaalam ang katilingban sa angayan nilang buhaton kun dunay mga panghitabo o katalagman nga muigo. Buot ni Tumulak nga sila matabangan sa media sa pagpahibaw sa katawhan, pinaagi sa newspapers, radio ug telebisyon. Nag-awhag ta nila, naghagyo ta nila nga maghimo og kanang developmental plan about disaster risk reduction awareness sa ato ang mga listeners and viewers nga part na sa ilahang corporate social responsibility. Nasayran nga naaprubahan sa konseho ang resolusyon nga gipangmahanan ni Tumulak nga naghangyo sa tanang media outlets sa pagpagawas og impormasyon gikan sa CDRRMO. Gipahibaw sab sa konsehal nga ang disaster team andam kaayo mukandak og seminar alang sa mga sakop sa media labi na kadtong naa sa field. We are willing sa Cebu City Disaster, we're willing to conduct information education campaign sa tanang mga media outlets, especially reporters, field reporters, para sa sila makasabot about what is the disaster, how to respond, in regards to mga incident ngayon ana. Leslie Caminadi Vistil, News 5. Mitumaw ang tensyon ganihang kadlawon sa karaang merkado publiko sa lungsod sa Minglanilla. Dihang pugos nga gipagawas ang mga pulis. Sa mga pulis ang mga vendors nga nagmagahing mupahawa. Naaktuhan ni Ray Pasaporte ang maong hitabo. Gialirungan sa mga sakop sa CDM kon Civil Disturbance Management nga gikan sa Cebu Provincial Public Safety Company ug sa kapulisan gikan sa Talisay ug Naga. Kining karaang merkado sa Minglanilla ganihang pasado alas 2 sa kadlawon. Ilang gidid-an ang bisan kinsa nga sibilyan nga makasud o makapaduol bisan ning inyong tigbalita samtang nagpadayon ang negosasyon. Kay wa madasa tarong nga panag-istorya ang mga vendors. Nakahukom ang kapulisan nga pugso na lang sila sa pagpagawas. Nibabag sa purtahan ang mga manindahay nga gipanguluhan ni Sherby de los Reyes, ang presidente sa Minglanilla Public Market Vendors Multipurpose Cooperative. Kining babae nga nagyelo kinsa ana sa kiliran ni De Los Reyes diriyot na matumba gumikan sa pagpanglimpasog nga di makasud ang kapulisan. Kay wa mulampos ang mga pulis sa una nilang pag-asdang din hinamisod ang mga sakop sa CDM. Pagsud sa mga pulis, gipangpusasan ang mga lalaki lakip na si De Los Reyes samtang madungog sab nga nagpiti-piti nga mga batuta. Gida sa presinto ang presidente sa kapunungan uban sa laing lima pa nga naglakip nilang Simon Hardinico sa Franciscan Friars of Charity, Rafi Plarisan, Ray Traya, Hernan Lucero ug Archie Bajo. Period of 5 days from receipt or posting of this letter. I-post niya ng mga letter, sir. Gikumot nila, sir. Kani, gipangumot nila ni. Gibasihan sa hepe sa Minglanilla Police ang mga gipangdakop sa notice to vacate nga giisyu ni adtong Agosto 28 ni Attorney Jose Vicente Arnado nga maoy gibasihan sa pagpagawas sa manindahay. Mo din atong gibasihan din sila. Actually ginagaan sila og 5 days nga period. So nilapas na sila kasi 7 days na nila karon. So ang buwan na ni maayo ang padawat nila reduce to sign sila. So dili gud sila modawat sa kuan sa Purti. Sa pag-post pang taga LGU gipumot nila. So
ila lang gipapilit, wala nila gipa-reserve, gipa-receive di namo kuan kundi ila lang gipapilit. Letterhead lang sa abogado may ilang gi-serve namo dili court order. Ang among gipangayo is ang court order para adto mi mo padayag sa among sentimento o among ipakita sa among mga dokumento nga ang sa ombudsman napay pending sa ombudsman nga napami-apilar. Dipinsa sa kapulisan nga igora silang nihimo sa ilang trabaho bisan pa man sa gihimo sa manindahay nga nakahatag kanilang kahasol. Ang mga roll-ups ug doors sa second floor gipang sikaran sa kapulisan kay kabahin kini sa plano sa pagsiguro nga way tawo nga nag-andam og injan pana. One my personal also, ilang gi-attempt og injan pana. Kano sa mga mo? Almost 2 weeks na ba? Mga 2 weeks na siguro. 2 weeks na sir na sir. So, SPO3 honor, pagka ako tao mo dito kuan sa midcom direct anang sa may direct nilang makita ba or giinitan nila na Indian pana dili na siya tinuod. In fact, isa kanila ang second floor sa merkado, wala sila nakuha ni ini nga bisag unsa. Gamay raman mi. Wala gyud Indian pana din nga gi-prepare ang mga vendors. Very peaceful ang protest sa vendors nga magpabilin sa maong. Bisan sa tensyon nga mitumaw, gibutyag ni Gadingan nga wa sila gidapatan nga manindahay. Apan na masangil ang presidente sa mga vendors nga pagpangharas ang gihimo sa kapulisan. Wala mi maglapas sir. Wala di mi gidapatan nila sir, wala mi manapat nila sir. Actually sila mga tawag sa Samaran. So, sila grabe ko nila kuha nila. Grabe pa mga pulong nila wala na para sa trabaho namo sir. Mibahad sab si Gadingan nga iyang tun-an kun unsay kaso ang ilang ipasaka. Wa ko'y problema sa kaso, no? Wa ko'y problema kay nakita nako ang panawagan sa mga vendors nga very legitimate siya, no? Legitimate siya kay in the sense nga nawagan sila iplastar ang panginabuhian na ni sa mga sa mga vendors ang nakataya dinhi. Ug muadto sa amoa ang mga vendors nga maghilak. Tungod kay wala na sila pagkaon kay dili na maayo ang ilang kita. Gumikan sa kasamok, dunay panawagan si Hardinico kang Cebu Archbishop Jose Palma. So I'm calling for the intervention of the Archbishop of Cebu to look at what is happening now in Milanilla. Ray Pasaporte, News 5. Subay sa maong balita, mga vendor sa Minglanilla nga nagmagahi pagbiya sa karaang merkado pasakanog sumbong sa kapulisan ug sa lungsod. Andam usab moatubang ang kapulisan sa reklamong harassment nga ipasaka sa mga vendors. Ani ang follow-up report ni Jinky Bargio. Gawas sa mga sakop sa Minglanilla Police Station, doon na say gipada ang Provincial Police Office nga augmentation force say gayong muulbo na sabunya ang kasamok sa karaang merkado sa Minglanilla. Kini human nagkagubot kaganihang kadlawon ang pag-implementar sa kapulisan sa order to vacate gikan sa mayor sa pipila ka mga vendors nga nagmagahi sa pagpahawa sa karaang merkado. Matud sa hepe sa Minglanilla Police, maximum tolerance ang ilang gipatuman kaganiha. Nga ala to isa ka pulis nga kuan kanang usa may mong gusto tipion tika kanang batyon tika naog dire kay ligsan tika ana nya mo to nga kanang kuan pero dili daan gihapak na akong ulo. So lisod kayo kay bakit sila masulod mi di sulod o gatuluran na naman anto naka-grabay na lang sa kamot. Siyempre among gi ko na maximum tolerance ako di man pwede unsa may among purpose og dili na mosulod mi dito. Giklaro sa municipal administrator sa Minglanilla nga dili na mahimong mubalik pa ang mga vendors sa karaang merkado. Matud niya, wa sila magkuwang sa paghatag og notice to vacate sa duha ka higayon. Hatag kay giadto magina sa ito kay giserve man gibugal-bugalan in taon ng atong mga nag-serve dito nga ila pang gipanggisi ang atong demand letter ila pang gigisi-gisi wa gyud sila mutahod ba grabe gyud kayo murag bitaw sila wa nagikahadlok. Apan alang kang Nay Marisa, andam niyang pakamatyan ang maong dapit. At nila pakamatyan yun naman kay publiko man ni ma'am. Publiko ni merkadua. 5 years bang amo pagkuhan din para mi makatinda pa. Ano mahawangan mi? Ay nasan mang natabo ni ani ma'am kay ugwa pa ni may tabo na dili matuki ang kuas Minglanilla.
Bisan pa man sa mga nagprotesta nga mga market vendors apan wa kini siya makapudong aron di ipadayon ang pagguba sa mga stalls gani bisan dinhi mismo sa labing karaan nilang merkado publiko padayon lamang gyapon kini siya nga giguba karon. Karong adlaw pasakaan sa pulis og kasong disobedience and resistance to an agent of person in authority ang unom ka vendors nga gidakop human nagdumili sa pagbiya sa karaang merkado samtang ang LGU mupasaka usab og sumbong trespassing. Magpabilin sa merkado ang mga pulis hangtod nga mahusay ang isyu tali sa LGU ug market vendors. Jinky Bargio, News 5. Nangayo og data ang buhatan sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office sa PHIVOLCS silang recorded minor quakes nga migo sa Subo aron masayod sa mga posibleng lakang bahin niini. Leslie Caminada Vistil, Sugid Limi. Gusto sa chairman sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office nga mangayo og datos sa PHIVOLCS kung ngano og unsay hinungdan sa nasinating hinay nga pag-uyog sa yuta sa pipila na kaadlaw. Buot sab niyang masayran kung doon na by fault line sa Sugbo ug kung doon na iya dayon kining ipasusi. Aron sa paghatag usab og katinawan nato og unsa kini. So ngatong suwat ngadto kang Director Solido nga ipahigayon ang investigasyon. Kagahapon, nakadawat og taho si Tumulak nga dunay nahitabong pagpangliki sa yuta sa bukirang barangay sa Siraw. Buot ni Tumulak nga masusi kini sa daling panahon aron makahatag sila og pahimangno sa mga residente sa dapit. Patakaybaw or either rain-induced ang crack or there is a earth movement. So ang makadetermine ana sila ra gyud. So mga natagatin-awan nila para sa saingon kita pod makahibaw o makapangandam ta. Leslie Caminada Vistil, News 5. Usa ka utility worker sa lungsod sa Pinamungahan maoy gituhuan nga nanglungkab sa Treasurer's Office sa munisipyo. Kini nakit-an sa mga testigos niadtong kadlawon dihang nahitabo ang krimen. Andrea Patenya, Sugin Limi. Gipahibaw sa hepe sa Pinamungahan Police nga si Senior Inspector Ruben Verbo nga duna na sila'y suspect sa paglungkab sa Treasurer's Office sa ilang munisipyo, di inakuha ang dulan 500,000 pesos nga kwarta. Ang suspect nakitaan sa duha ka mga standby, driver ug konduktor sa Ceres bus. Usa ka utility worker maoy ilang gidudahan human makit-i sa upat ka mga testigo nga nagbarog kini atubangan sa munisipyo ug milakaw padung sa Luyo niadtong Agosto 31 adlawng Domingo sa alas 2 sa kadlawon. Kadudahan kun nganong naabot ang maong trabahante sa munisipyo ni atong orasa. Ni anang adlawan na diskubrihan nga nalungkab na ang vault ug drawer sa ilang Treasurer's Office. Nakita siya na diya sa tubangan sa munisipyo adang alas 2 sa kadlawon. No, alas 2 sa kadlawon nakita siya na diya sa tubangan sa munisipyo and then nailagaw paingon sa Luyo. Ito ba natay duha ka mga civilian nga nadaditapit sa public CR nag-inom so nakita ni siya actually ilaw maging siya kay okay nito bahante niya then there are other also kaning atong mga series employee nga nakakita sa niya. Gipatawag ni Verbo ang maong utility worker kagahapon aron kuhaan og pamahayag ug miingon nga kadudahan gyud ang gipakitang lihok niini atol sa interogasyon. Natinga usab sila kun nganong duna kini 10,000 pesos sa iyang pitaka nga base sa payroll 800 ngadto sa 1,000 ka pesos ra ang iyang sweldo matag kinsenas tungod sa loan deductions. Amo siya question nga hanggang na kay nga kwarta. Actually, ang sweldo is just 1,000. Gikatakdang pasakaan og kaso ang maong trabahante ug laing duha ka John Does nga kakunsabo niini sa krimen. Samtang mato ni Regional Intelligence Division Chief Police Superintendent Pablo Labra, dako ilang pagtuo nga inside job sab ang nahitabong pagpanglungkab sa tulo ka mga Treasurer's Offices sa lungsod sa Carmen, Compostela ug Sugod. So, dili gi siya ingon usa ka grupo nga apparently done by employees nga nagtrabaho. It happened lang, they did it lang na nagsunod-sunod. So, it would seem na binuhatan of the same group and did it one after another. Pahimangno ni Labra sa uban pang mayors nga di na paabuton pang mabiktima sa susamang krimen, usa lihukon ang pagpaligon sa seguridad sa ilang mga municipal halls, hilabi na sa ilang Treasurer's Office. With this security survey, makahatag taog ka ng suggestion
sa mga mayor nga ilang paligunan ang maong opisina, no, tungod kay naman diha ang mga ibutang ang mga kwarta, no. Andrea Patenia, News 5. Naputol ang pagtanaw sa duwa sa basketball kagabi sa mga tao sa usa ka KTV Resto Bar sa may Barangay Lahog. Dihang gitulis ang tag-iya niini nga mausay nagsilbing kahero. Gipusil pa ang biktima dihang misukol kini sa tulisan. Ryan Pasaporte, Ryan Sorote, Suginlimi. Samtang nagtutok sa kulbahinam nga duwa sa Gilas, Pilipinas ug Senegal ang mga guests ug trabahante ining KTV Resto Bar sa Maydan, Laguardia sa Barangay Lahog, kalit silang naukay pasado alas 9 kagabi dihang dunay duha ka lalaki nga nanulis. Gingong kalit lang misud samtang og kalibre 45 nga pistola ang usa sa mga tulisan nga nag full-faced helmet samtang ang usa nagsilbing bantay sa gawas. Giduol sa armadong tulisan ang kahera nga mausay tag-iya sa bar nga si Prince Daryl Echaverri. Nakuha sa tulisan ang gibanaba ng 2,000 nga kwarta. Apan wa pa makontento ang tulisan og milipot sa counter dayon gilabnot ang bulawang kwenta sa tag-iya. Nilugnot ang biktima, hinungdan nga giposil kini sa tulisan sa iyang wang nga paa. Oh, yes. So, mo'y na lang kunan sir. Pero way naka-identify sa motor kung usay lang kuan usay klase sa motor lang gisakyan sad. Daling misakay sa motorsiklo misibat ang mga tulisan paingon sa Salinas Drive samtang gidala sa tambalanan ang biktima nga layo na sa kuyaw nga kahimtang. Ginawa gyud nakasukol sa mga tulisan tungod sa kahadlok nga sila mo'y sunod nga pusilon. Lutong ipungan ako nga ayaw lang sakay basing daghanan og madamis pa. Way CCTV camera ang establishmento. Hinuon, suway nga susihon sa kapulisan ng mga CCTV camera sa ubang mga establishmento sa Salinas Drive kung nakuhaan ang pagsibat sa mga tulisan. Ryan Sorote, News 5. Gidismiss sa prosecutor's office ang sumbong karnaping batok sa duha gikan sa tulo ka mga suspects pagkarnap sa usa ka motorsiklo sud sa IT Park niadtong Martes. Sumala sa resolusyon ni Prosecutor Ricky Macabaya, why probable cause nga i-appeal sa ugkiha sila si Ernie Galiaduga ug Victor Surigao Jr. Matud nila, igo ra sila nga gitudlo sa suspect nga si Rogelio Sevilla tungod sa kahadlok niini sa mga pulis. Pagresulta na sa among kaso ma'am nga na-dismiss kami, dito giamin niya bisan sa pa sa mga arresting officer namo nga gihimo na to nga iya kami gilambigit tungod sa dakong rason nga mahadlok siya nga itipion siya sa mga pulis nga nagkuha sa iya, nagdakop sa iya. Gipahibaw sa pangu sa Regional Operations and Planning Division nga si Police Senior Superintendent Erson Digal nga base sa mando nga ilang nadawat gikan sa ilang uluhang buhatan, i-extend og usa ka tuig ang validity sa mga lisensya sa armas nga mo expire gikan Enero hangtod Disyembre karong tuiga. Matud ni Digal na hukman kini kay daghan ang mireklamo nga napakya sila sa pagpa-renew sa lisensya sa ilang mga armas kay wa pa makalukat og license to own and possess firearm. Subay niini temporaryo sab nga gisuspenso ang ballistic exam isip rekisito sa pagpa-renew sa lisensya sa armas. Samtang gipahibaw sab ni Digal nga magpadayon ng ilang caravan alang sa pag-apply sa license to own and possess firearm karong September 11 ug 12 sa Negros Oriental, September 18 ug 19 sa Bohol ug September 25 and 26 sa Siquijor. Amo silang picturean and then we will give them 2 months to submit the lacking requirements. Pag dili nila ma-submit ng lacking requirements, dili na may process ang ilang kuan. But we will picturean na namo sila dito sa Negros Siquijor Bohol. So ang ilang mga requirements asa man nila i-submit? They will submit that requirements sa ilang FISAGs po din sa provinces and then the section chief sa FISAG mo po yung padala diri sa regional headquarters. Pag makita mo kompleto na tanang mga requirements, that's the time nga amo na silang ikuan ang ilang process na kita na ang ilang pilis. Giauhag sa kapulisan sa Dakben sa Sugbo ang National Bureau of Investigation Region 7 nga ilhon ang mga police drug protectors sa tigpayuhot ug nag-operate og drug den sa Barangay Ermita. Din 29 ka tawo ang nasikop niadtong miaging adlaw. Ryan Sorote, Suginlimi. Untouchable kuno ang giingong operator sa drug den sa Barangay Ermita nga si alias Gigi. Kinsa gihulagway nga hilabihan ka idlas kay duna kuno kini protector nga mga pulis ug mga opisyalis sa barangay.
Kini ang gibutyag sa NBI 7 human ilang gisung ang drug den sa Maidan El Filibustrismo din 29 katawang ilang nadagpan ug napasakaan og sumbong. Way nakita ang dautan ng hepe sa Cebu City Intelligence Branch, Superintendent Romeo Santander sa pasangil sa NBI 7. Gihangin ni Santander ang NBI nga nganlan ang maong mga pulis aron ila kining ma-validate ug maaksyonan. Ang sako lang gyud Brian is hoping lang they would name the policeman alleged may protect for this drug den. Giangko ni Santander nga doon na sila'y nadawat nga taho sa mga pulis nga nalambigit sa ginadling drogas apan hangtod karon ila pa kining giimbestigar. Gani usa sa mga nagpalig-on sa maong taho ang Blue Book nga nakuha sa drug raid sa Police Regional Office 7 sa Barangay Ermita diin dunay giingong pulis ang nakalista. Nang hinaot ang kapulisan nga dunay pakig-alayon kanila ang NBI 7 aron ma-synchronize ang ilang mga lakang pagbatok sa illegal nga drogas. Although there were reports, I hope it would jive, no? It would jive sa amo akong gigunitan nga report on hearing policemen nga part sa derogatory. Giklaro usab ni Ermita Barangay Captain Imok Rupinta nga way mga sakop sa konseho sa iyang barangay ang giingong mga protektor sa ginadling drogas sa ilang lugar. Wasab kuno sila magkuwang sa pag-abag sa NBI ato sa ilang pagsung sa drug den nga pipila lang ka metros gikan sa ilang barangay hall. Gihangi usab ni Rupinta ang Police Coordinating Advisory Council nga patambungon sa ilang sinimana nga meeting ang NBI aron klaruhon ang mga pasangil batok kanila. Kini mga barangay official karon ako man yung pundok landslide namin no wa may pundok nga akong dalpon sa kabuok ka mangilabot sa mga drogas nga mangotas nga drogas ayo ko sugot ana no so ako o kami wa gyud usa na mo nga makapulisok nagdawat anang mga warta sa mga drogas. Ryan Sorote, News 5. Nakadawat og taho ang buhatan sa City on Substance Abuse Prevention ug listahan sa mga barangay officials nga giingong mga drug protectors. Leslie Caminade Vistil, Sugin Limi. Dunay nadawat nga impormasyon ang buhatan sa City Anti-Substance Abuse Prevention pinaagisaw sa kalistahan di nakalatid ang mga barangay officials ng giingong mga drug protectors. Gi-turn over dayon kini sa COSAP ngadto sa concerned agencies. Mato ni Utlang nga bisan og minus ang report labot sa illegal nga drogas sa dapit, mabantayan kini nga naghitak yun ang lugar sa illegal nga drogas. Pinaagi sa pag-assess ug unsa kadaghan ang mga government workers ug otoridad nga anaa sa dapit nga wa makabadlong. Ko kayo ni problema no. Mona, nganong nidaghan ni sila karon is because there's somebody who's protecting nga mao nang isog na kayo ni sila. If only the agency nga maogyoy gitahasan nga dako gyud kaayo, giithimo gyud nato ang atong trabaho, maminusan ni mga hadlok na sila. Pero mao nang di sila mahadlok kay si Kuan. Naghatagbi ako ana. Nanawagan si Kiyot Barangay Kapitan Francis Espares nga siya mga kaubanan sa serbisyo nga unta di ilang bigit sa dautan ang ilang pagka-public servant. Nag-create kay Mangani og BCPC, Barangay Council for the Protection of Children. Unsa may mahimong hulagway nga samtang ikaw nag-create kaniya ng maong council alang sa pagpanalipod sa kabataan. Unya on the other hand, lain sad ang imong gapadalipdan nga mao'y makahunlak o makaguba sa kaugmaon sa kabataan. So, ipangutana sa ilang konsensya. Leslie Caminade Vistil, News 5. Kanhi trabador sa Pantalan, gisikop sa kapulisan human masayri nga big time drug pusher na kini sa Barangay Tejero. Ryan Sorote, Sugin Limi. Human maundang sa trabaho isip hooker sa mga container van sa Pantalan. Mitapon sa pagpabligya o ginadling drogas ang dinakpan sa mga sakop sa Cebu City Intelligence Branch na si Philip Mondesclaros, kinsa nasikop kagabi sa may sitio Back Blessed Sacrament, Villa Gonzalo 2 sa Barangay Tejero. Nakumpirmar kini human sa usa ka semana nga surveillance sa kapulisan ug nasuta nga dulan usa ka tuig na ang operasyon niini ug kay nalakip sa watchlist sa CIB gibaybas kini. Dili ka unsa kadugay niya? Mga upang mga tuig. Papay tuig. Kisa may siya mahatod siya mong suplayan niya, dagkan mo kayo. Tira-tira, rasad. Ihatod lang. Ara na. 1,500 nga kantidad sa shabu ang gipalit sa pusher buyer. Apan, nahingangha ang kapulisan sa 15 ka mga bulto nga ilang nakuha nga mobalor og 885,000 pesos.
giulagway nga mi-level up sa pagpamaligya ang dinakpan gikan sa ginagmay nga pakete nga tag 200 pesos ngadto na sa binulto. Sa analysis na to is he is into a bigger amount na after the bigger amount. Kay siguro nasulugan siya so tinanan dinalian niya ang kwarta. So rather than magdinahigay pa siya, so mo na yung ikuan karon. So ang iya is dali nga ma-dispose. Nasuta nga dunay kalambigitan si Montes Claros sa laing big time pusher nga nasikop sa kapulisan sa miging semana nga si Manes Ibanez kinsa nakuhaan sab og 5 ka bulto nga shabu nga nagkantidad og 300,000 pesos. Matud ni Montes Claros, wa siya makaila sa tig-supply niya og shabu. Apan, wa makontento sa Cebu City Police Office Director Senior Superintendent Noli Romana mo nga nangunay kini sa pagiginabi sa dinakpan hangtod na kini nakahilak. Hindi mo yan ang mukha. So, binigay lang, hindi mo alam ang mukha, hindi mo kilala, basta binigay lang sa'yo. Sumbong nga kalapasan sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang atubangon sa dinakpan. Ryan Sorote, News 5. Kapin sa 200,000 pesos nga drogas nakuha gikan sa duha ka drug den sa Barangay Luz, Dakbayan sa Sugbo nga gi-raid sa kapulisan. Lakip sa nasikop ang nag-operate niini. Andrea Patenya, Sugin Limi. Siyam katawo lakip sa usa ka nagpailang menor de edad ang nadakpan sa mga sakop sa Kaidsot kun Cebu City Anti-Illegal Drug Special Operations Task Group kaganihang udto dinhi sa duha ka panimay sa Barangay Luz nga gihimong mga drug den. Subject sa buy-bust operation ang tag-iya sa duha ka mga panimay nga si Ramil Misterio alias Bulldog nga gitumbok nga usa ka level 2 drug pusher. Matud pa assorted ang drogas nga iyang ibaligya. Receive information coming from the barangay forwarding to the Chief Intelligence Regional level, then from there forward nila sa lawyer units, then we conducted surveillance a month ago, then we found out that this Ramil Misterio is really selling drugs, Nubane, marijuana, as nakita ninyo ma'am. Then kining duha ka balay mao ni ang subject ang higdaanan sa subject rather. Nag-usab-usab siyang tubag si Misterio sa rihang gikuhaan og habig sa News 5 kabahin sa mga aligasyon bato kaniya. Dugay na kayo sir, bago pa ka. Ha? Bago pa? Bago pa? Nga unsang buwan na? Pero ng buwan. Ha? Pero ng buwan. Gamit mo. Gamit ra ka? Hindi ko tigbaligyan ni? Nakuhaan si Misterio og kalibre 38 nga revolver, duha ka medium packs ug duha ka gagmayng pakete sa gituuhang shabu ug mga basiyo sa Nubane ampules. Usa ka gamayng pakete sa shabu nakuha gikan sa kauban niining si Fritz Caljahero. Nasikop sab sa kapulisan ang laing 7 ka tawo sa laing balay ni Misterio. Inyong makita nga sikit ra kayo ang panimay sa subject ni ining balay nga himuong suyupanan sa mga drug customers. Gani itunol-tunol ra nila ang drogas pinaagi sa paglusot sa ilahang mga bukton ni ining mga bintana sa duha ka mga panimay. Dunay 3 ka mga lawak ang ikaduhang balay ni Misterio nga pilian sa mga mugamit ug drogas. Naatlan nga nagamit sa drogas sila si Victor Granada, Jojen Carido, Alfie Sabas, Alfredo Gutierrez ug si Eddie Kirante. Si Kirante nakuhaan og 2 ka gagmayng pakete sa shabu ug usa ka pugakhang. Apil nga nasikop ang usa ka nagpailang 17 anyos nga lalaki nga itago nato sa ngan nga Chris nga nakuhaan sab og 2 ka gamay nga pakete sa shabu. Gihimakak ni Kirante nga iya ang pugakhang apan miangkon sila ni Chris nga miadto sila sa balay ni Misterio aron musuyop og shabu. Sa imo man daw ning kilid sir. Wa sila nakuha nako ma'am. Unsam di mo dire? May ko diri sa magamit ma'am niya na atlan man. Ha? Magamit ang tami ma'am na atlan man nila. Nakuhaan sa duha ka pakiting shabu. Maron na to mong gamiton ma'am. Ha? Maron da to mong gamiton. Laing gidakop ang 35 anyos nga si Divina Guana nga nakuhaan og usa ka pack sa marijuana ug 2 ka gagmayng pakete sa shabu. Gihimakak niini nga iya ang drogas ug miingon nga niadto ra siya kay dunay isugo sa iyang pag-umangkon nga si Chris. Nasugo ko nga anak sa mga kudaba na bata, isugo na ko kanon, sudan kaon ko. Napil man ko.
Naglaom ang kaidsot nga makamenos gyud sa drug supply sa Barangay Luz ang pagkasikop ni Misteryo tungod sa kadako sa operasyon niini. Andrea Patenia, News 5. Drogas o pagpanglungkab sa mga munisipyo buot hisgutan sa gobernador sa lalawigan sa Sugbo sa ilang meeting sa Peace and Order Council. King Perez, Suginlimi. Ipresentar og mga adlaw atubangan sa Provincial Peace and Order Council ang updated crime statistics sa lalawigan sa Sugbo. Usa sa buot hisgutan sa gobernador sa maong meeting ang mga nahitabong pagpanulis og suliran sa droga sa lalawigan. Buot usab masayran sa gobernador kung nganong nahitabo ang sunod-sunod nga pagpanglungkab sa upat ka mga munisipyo sa lalawigan. Gilungkab ang mga Treasurer's Office sa mga lungsod sa Compostela, Carmen, Sogod ug Pinamungahan. Therefore, already municipalities have been recognized. Si Consolacion Mayor Teresita Alegado nagkanayon nga anaagisod sa bangko ang pondo sa ilang kagamhanan aron malikayan ang pagpanglungkab sa munisipyo. Ang Consolacion kasikbit sa pipila ka mga lungsod nga nahimong biktima sa pagpanglungkab. So karon nagpa-deliver gani ko for the what you call this kaning salaries. ATM na namo siguro through robbers good ba mahibaw sila nga daghang mga collections ila naman na studyhan. They do not do it kanang so swiftly as we can do. They also have their intelligence network, no? Di na sila magbutang og security camera sa karaan nga munisipyo ug adto na kini itaod sa bag-o nga munisipyo nga ilang gitukod. Kami karon god we are on the verge of kanang putting up the system kay bumabalhin man mis among bag-ong munisipyo. If I will install in the new karon kanang mura og dili niya mo match sa amo before the end of the year, we will be in our new municipal hall. Ang lungsod sa Consolacion mao ang adunay labing daghang binilanggo sa CPDRC. Matud ni Mayor Alegado, padayon nga nangusog ang kapulisan sa iyang lungsod sa pakigbatok sa illegal nga drogas. Wa man ko makuan ani nga murag top notch because we're very everyday lagi dakot manang karon pero buyag lang na amay gini mo kalikayan na atingali ng mga ginagmay pero kanang mga dinagko that's very remote. Matud ni Mayor Alegado, nagkadakong populasyon sa Consolacion ug nahimutangan niini mo'y usa sa mga hinungdan nga mikatap ang droga sa ilang lungsod. Naunas tanan, we are the fastest growing municipality all over. So we have so many migrants. Before west side or southwest, tupad mi Cebu City. Kibaw naman mong asa nagikan sa Cebu City, ilang asa na diyang ilang daghan. Tupad rasa sa amua. So di gyud imposible nga makapayuhit. Nya dito speakers pod sa east o southeast, Mandaue, agianan gihapon. So muna nga dili gyud na siya remote nga mahitabo nga ang trading na adiha pero misalig si Mayor Alegado sa kapulisan sa iyang lungsod sa pagigbatok sa drogas. Apan kon masakpan niini nga nanalipod sa mga nagnegosyo sa drogas, mao kini ang iyang plano. Di man sad sila magdugay nako. Kahit igas man pud ko. Ingnan ko man sad sila. If you are in my town and you are in cahoots with this, ay nalang mo pagpaabot nga makit-an ta pa mo sa Cebu. I know less than me to request from Krami, you will be assigned in Basilan, in somewhere in areas where... King Perez, News 5. Gipaubos sa kinalit nga drug test ang mga empleyado sa Barangay Kiot. Duha kanila ang miangkon nga tigamitan o sila og drogas. Leslie Caminada Vistil, Suginlimi. Igurang gipalinya kini mga barangay employees sa Barangay Kiot diang sorpresa silang gipaubos sa random drug test kaganiha. Mato ni COSAP Chairman Dr. Ali Sutlang nga bisan ang kapitan sa mong barangay, wa nila pahibaw ang karong adlaw sila mopahigayon niini. Duha ka empleyado ang mitugan nga tigamitan sila og ginadiling drugas. Ipaubos sila sa COSAP sa weaker program aron maputol na ang ilang bisyo. Unya ni offer ta sa barangay nga tabangan ang maong nabiktima na mas mayo na bisan pag maayo sila mo trabaho kinahanglan do na gyud corrective measures no. Uyo ni ini si Barangay Kapitan Francis Espares, hatagan hinuon og laing higayon sa kapitan ang duha aron mapamatud-an nga mas gipili nila ang trabaho. Man sa ilang performance ug makita na to nga maayo ang ilang performance, wa man sana magpasabot nga kung palitan nasayop ka karon imo na nang kulban sa kon. On the other hand, ato sang i-monitor
kung paralitan, if ever found kanang positive, atong pangayon silang una-una, will they be reformed? Umaingon nga mag-usab, ipamonitor na to. Nasuta nga kapin sa usa ka gatos ka mga barangay employees ang ipaubos sa random drug test kaganina. Leslie Caminari-Vistil, News 5. Usa ka amahan pasakanog sumbong tungod sa pagpanglugos o paghilabot sa iyang 5 ka anak nga babay ug lalaki lakip na sa iyang asawa. Andrea Patenya, Sugin Limit. Nagtingkagul karon sa Cebu City Police Station 2 ang usa ka 47 anyos nga amahan human pasanginling ng molestya sa ang 5 ka mga anak diin upat niini mga menor de edad. Ang asawa niini ug ikatulong anak nga babae nga itago nato sa ngan nga Ana maoy midangup sa kapulisan niadtong Miyerkules aron ireklamo ang suspect nga gidakop dayon niadtong adlaw. 21 anyos karon si Ana apan mibutyag nga grade 1 pa lang siya, hikap-hikapon na sa iyang amahan ug gitiuna niadtong grade 6 kini human balibad nga makighilawas ni ini. Dugay siyang misumbong tungod sa kahadlok apan wa na makaagwanta sa dihang iyang 11-month-old na nga anak ang gihulga. Dili lang ko musulti bagay kanang ko anak man siya nga kanang kuan iya ko luming komat ko musulti. Dili na maayo dili na ko magpaabot nga ni ana man siya nga akong anak ko no iya ko no luguso na iyang patyon dili na ko magpaabot nga iya nang buhaton pa sa kong anak. Gawas ni Ana, giingong gipanamastamasan sab sa suspect iyang 7 anyos nga kamanghurang anak nga babay ug hikapon sab ang kinataw sa mga anak nga lalaki nga nagpangidaron og 9, 11 ug 14 anyos. Ana ako manghod katong babay. Kita ka? Sulti man siya. Kita sa ko kanang hikap-hikapo niya kanang akong manghod niya akong suong babae hikap-hikapo. Sa dihang gikuhaan og testimonya sa Women and Children's Protection Desk ang 7 anyos niyang anak, mitugan kini sa mga pulis nga gidapatan og gimolestya siya sa iyang papa. Bisa negatibo sa laceration ang bata sa dihang gipahiling sa pink room sa VSMMC, nagpositibo kini sa bunog ug matud sa WCPD, lig-on gihapon ilang kaso tungod sa mga affidavits sa mga biktima. Gibunalan siyang papa niya, gihilabtan pud siya sa iyang papa. Niya og dili ra kun mao nga higayon siya gilabtan sa iyang papa. Pag grade 1 pud niya, gilabtan pud siya sa iyang papa. Lumad nga taga-pinamungahan ang pamilya ug gibilin ra sa amahan ang mga anak samtang misud pagkakatabang sa Cebu City ilang inahan. Mibalhin sila sa barangay Sambag 2 ning Dakbayan diin padayon gihapon sa pagpangharas sa mga anak ang ilang amahan. Bugtong ang pagpanghikap lang sa mga anak nga lalaki ang nasayran sa inahan apan di kini maminaw kun iyang kasab-an. Bisan siya biktima sab sa pagpanglugos. Iyang badlungon musuko man ang banag. Iya maghulga-hulga niyang asawa nga pamatsyon tamo. Pamatsyon tamo tanang napin ng mga bata. Tino po ang iyang asawa, reklamo po niyang asawa nga bisag siya po, kuhan po siya kanang biktima po siya sa pag-abuso siyang bana, kay bugso na siya sa iyang bana. Hugot nga gihimakak sa suspect ang pasangil ug miingon nga gihimo-himuan lang siyang storya ni Ana human niya kasab-i tungod sa iyang uyab nga wa niini mauyoni. Matud niini, bugtong pagpalahubog lang ang iyang problema apan di kuno siya rapist. Kontra kayo na kung tanong mo inom balik kay di kung makainom kung maramawa sa kaugalingon. Pero kung kanang mo inom ka na kanang tungod sa problema ba nga wala di ko mainom ba. Ang kanang di na ko makuha masobra sa inom. Di po ko maglugos og anak sir. Daghang nakakuha na kay kanamo ang balay sa dili man ingon nga sarado nga balay open man kay ang bintana na mo dako man nya nga putan open mo na. Bisag mo adto ka sir. Nya magagi-agi mga tao dahil posible kay na dili mo tiabo ang naon ni. Kasong child abuse ug kalapasan sa anti-rape law ang isang at sa pamilya ug sa WCPD batok sa suspect. Andrea Patenya, News 5. Wa mahadlok og gani anda moatubang sa hukmanan si Apas Barangay Captain Ramil Ayuman sa civil case nga gipasaka batok kaniya sa usa ka homeowners association sa ilang barangay. Nadawat na ni Ayuman ang reklamo nga naghatag kaniya og 15 ka adlaw sa pagtubag sa pasangil nga iyang gipaguba ang usa ka stage sa sitio Mahayahay bisan og kini ana sa pribadong luna. Depensa ni Kap nga government-owned lot ang maong lugar ug ang iyang katuyuan mao ang pag-renovate ini aron himuong daycare center diin mas daghan ang makabenepisyo ini. Dako ang pagtuo ni Ayuman nga dunay nagpaluyong politiko tungod sa kaisog ug hugot nga baruganan sa mga residente nga sakop sa Homeowners Association.
ni-issue si Yang Ato was the acting mayor at that time. So ni-issue sa hold order na ipastop, no? So akong tanaw to, there was purely political rin ito siya. Provincial Health Office mideklarar nga dili delikado ang mga kaso sa dengue fever sa lungsod sa Balamban. Duha ka mga bata na ang namatay tungod sa maong sakit. It's under close surveillance. Pero so far wala pa tayo na-receive na increasing number. Hopefully not even sila Monday because that's when we get the official reports. Uyong si Gobernador Junjun Davide nga mahimong syudad ang lungsod sa Balamban. Kini gisugyot sa kanhi gobernador ug karon 3rd District Congresswoman Gwendolyn Garcia. Makatabang sab sa lungsod ang pag-increase sa internal revenue allotment niini sa higayon nga mahimong syudad. It's generating employment for the people of Manila, doing transport. It's income also. Hingpit nang gipaila-ila sa publiko ang 15 ka mga kandidata alang sa Queen Size of Cebu karong tuiga. Kini usa ka alternative pageant, beauty pageant alang sa mga bayot nga plus size. Julie Tainar, Suginlimi. Wa na bili sa mga kandidato sa ikaduhang Queen Size of Cebu pageant ang perfect nga vital statistics nga 34, 24, 34. Kay alang kanila magsugod sa large, extra large ug triple XL ang measurement nga ilang gipasigarbo. Pang basketball player sab ang ilang mga height. Ug kon patubagon sa mga pangutana, pang award-winning answer permi ang ilang mga tubag. Bisan sa ilang kahimsog, poise gihapon sila og todo kaayong murampa. Dakong kahigayunan alang kanila ang makasalmot sa maong indigay nga mao'y mupataas sa ilang moral isip maanyag og himsog nga bayot. Panghinaot nila nga pinaagi sa maong talagsaon nga pageant, ilang mapakita sa tanan nga dili babag ni bisan kinsa ang kahibsol aron makabot ang damgo nga mahimong beauty queen o mahimong successful sa kinabuhi. I feel that this pageant brings me so much closer to home, being with the rest of the 14 candidates, being able to express themselves despite, being fat and being plus size. So that probably is the reason why I'm here. I'm not saying that this body is so hard to maintain, but I'm just saying that we also live a kind of life we wish to live. Dugang sa labing unang gikoronahan nga Queen Size sa miaging tuig, miabli og mas daghang oportunidad kaniya ang iyang kalampusan sa indigay. Sama sa pagsalig og pagtuo sa iyang kaugalingon nga siya usa ka maanyag nga binuhat sa kahitasan. Do na may diskriminasyon kanila apan di gyud kini makabuntog sa ilang pagkasila. Mao kini ang kabahin sa iyang award-winning answer nga sa pangutana kung mahimo ba nga mahigugma sa usa ka Queen Size. Friends, regardless of your size, gender, color, or your identity, you can fall in love to a queen size like me. Thank you. Karong ubaabot Nobyembre ang coronation night sa Queen Size of Cebu 2014. Julie Tainar, News 5. Kriminalidad, kakuwang sa infrastructure ug korupsyon mao ang nagpugong sa paglambo sa ekonomiya sa lalawigan sa Sugbo suma sa World Economic Forum. Matud ni Governor Junjun Davide, buot niyang susihon ang report taliwa sa pag-ila usab sa niini sa Sugbo nga usa sa dunay labing maayong ekonomiya sa nasod. Gitumbok sa report ang paglambo sa turismo, real estate ug business process outsourcing. I'd like to take a look at that report here. Nanumpa atubangan kang Governor Junjun Davide ang tulo ka mga bagong panguho sa mga hospital sa lalawigan. Ang mi-take oath mao sila si Dr. Rebecca Opsima sa Barili District Hospital, Dr. Evelyn Pafamilgan sa Balamban Provincial Hospital ug Dr. Margarita Morillo Limbo alang sa Primary Healthcare Facility sa Malabuyok. It's been a long time that we had like them as OICs, as officer in charge. So finally, the proper positions have been opened up. Usa
Sulat ni Butyag nga ang mga nagdumala mismo sa CPDRC mao ang nagpaluyos rasab sa operasyon sa gidili nga droga sud sa maong pasilidad. Ang detalyado nga sulat gikan sa nagpailang usa ka jail guard sa maong bilangguan. King Perez, Suginlimi. Usa ka suwat ang anaana sa mga kamot ni Governor Junjun Davide. Mibutyag nga ang mga kadagkuan mismo sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center ang nangu sa operasyon sa iligal nga droga sud sa maong prisuhan. Ang suwat gikan sa nagpailang jail guard nga mitago sa Yampangan. Gipadangad to sa Editor-in-Chief sa Super Balita nga si Michelle So. Matod sa suwat nga gikan sa nagpaila nga usa ka jail guard, di mawagtang ang droga sa CPDRC. Bisan og gibalhin na ang ubang gwardiya nga gidudahan nga mo'y tigpalusot og droga sud sa CPDRC. Tulo pa lang sa unom ka mga gwardiya ang gibalhin ngadto sa Kapitolyo. Matud sa suwat, giduphan kuno ni Jail Warden Romeo Manansala nga di ibalhin ang tulo ka mga jail guards nga maoy taytayan pagpasud sa drogas gikan sa gawas. Sa unsa man agihan nga kami nahimong utok. Kami bay tigdala sa drogas, kami bay tigfinance, kami bay protector. Ipa-specify na nila. Suma sa suwat, bisan mabalhin pa ang unom ka mga jail guards, magpabilin ang problema sa droga sud sa CPDRC. Tungod kay mga gaway lang ang mga jail guards sa nangu sa operasyon sa gidili nga drogas sud sa prisuhan. Ginganlan niini ang nangu sa drug operation sa CPDRC nga mao silang Jail Warden Romeo Manansala ug Capital Consultant sa CPDRC Marco Toral. Gibutyag usab sa maong sulat nga way masakpan nga mga ebidensya sa drogas sa higayon nga adunay himuon nga inspection sud sa jail. Tungod kini kay pahibawon sa mga nagduma sa bilangguan si Bosyo, kinsa mao ang mayor de mayores sa mga binilanggo aron pagpahipo sa mga gidiling kabtangan. Giila nilang Toral ug Manansala ang Bosyo nga si Lito Granada. Way mo paibaw na mga mari. Kalit ra mas lagari ko sir. So pasabot sir, tinuod yun na kinalit yun ang pagduaw sa bang mga mananaw diri sir, mohimo pakisusi. Oh, kinalit na usay sa una kadlawon mo ari diri. Mga tugmi moabot lang sila kalit. Malubatan lagay may nanay mga SWAT nga abot diri. Kala, ato naman nga tubag kay ato pag-rehab ato pidiya. Ato ingon ta nga surprise mo dito. Usa mo tong trabaho daso. Kung padalitan ato matrabaho, aso man lang ito. Depensa pa sa mga nagduma sa CPDRC nga aduna sila gipangdakop nga mga nagdaog drogas sud sa CPDRC. Sukad sa ilang pag-asumir, tulo ka mga bisita og duha ka mga inmates na ang nasakpang nagdaog drogas sa CPDRC. Lakip ini ang nasakpang gisud sa torta ang drogas ug baguhay lang nga nasakpan nga inmate sa wa pa gisud sa CPDRC nga nakuhaan og medium size nga pakete sa shabu. Pasabot ani sir, sa gawas gito gikan. Oh, sa gawas. Dili kasud lighter diri sud. Apan sukad sa ilang pag-asumir sa katungdanan, kausapasad sila makahimo og inspeksyon sa mga selda. Dihang gibutyag sa usa ka dinakpan, nagikan sa CPDRC ang shabu nga iyang gibaligya. Gihagit sa maong sulat si Davide nga tan-awon mismo ang records ni Toral dito sa Mandaue City Jail nga nabilanggo kaniadto tungod sa drogas. Ako, it is an open record man nga ako napriso ko sa una. 7 ka tuig nga nabilanggo si Toral sa kasong kalapasan sa Dangerous Drugs Act. Nakonbikto kini apan giapelar ang kaso sa Court of Appeals nga mo'y absuelto kang Toral sa giatubang nga mga kaso. I'm more concerned sa akong mother ba kay akong mother has been through a lot bitaw niya ina yon ilapig yung ugkaton ina na bitaw. He's a personal friend of mine, and he knows it. You know, he has had experience. He was paid for 7 years to jail, and also because of doing also involved in drugs. It can also check sa mga pamagi niya. Laing pasangil batok ang Manansala ang pagnegosyo niini og ilimnon nga makahubog sud sa CPDRC. Natong mga gwardiya, natong lugar, ikatong kapital, dilis mo ron. Ako yung nagpa, himo ng moral na border. Natandaan nga musuon, torot secret, bag, t-shirts. Why isang na mo? Kami nga, pag-inspection mo na. Otherwise, wala tayo i-report ang musuon. Si Sir David nagdaan dulo. Si Sir David nagdaan dulas. Si Manansala og Toral nagtuo nga panimaos lang kini sa mga wa kauyon sa ilang pagkigbatok sa drogas sud sa CPDRC. Now, sa gripping ba?
Bisan pa nga gilimod sa mga dagkuan sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center nga sila ang punuan sa negosyo sa drogas sa labing dakong bilangguan diri sa lalawigan sa Sugbo, mipasalig si Governor Junjun Davide nga siya mismo ang personal nga mususi kung tinuod ang mga akusasyon batok sa iyang mga gipili nga tigduma sa maong bilangguan. Gipili mismo ni Davide silang tural ug manansala ngumuduma sa CPDRC sa iyang paglingkod ini isip gobernador sa Sugbo sa miaging tuig. Sa pagkakaroon di pa mutuo ang gobernador sa mga akusasyon bisan pa sa sunod-sunod nga kontrobersiya bahin sa drogas sud sa bilangguan. Gusto ni Davide nga magpaila unta ang misuwat sa maong mga pasangil ingon man nga makapakita og ebidensya. This guy, which you suspect is a jail guard, who may be should come to court. Bisan pa nga gisaligan ni Davide silang tural ug manansala, mag-atubang sila og tukmang silot kung tinuod ang mga akusasyon. Si tural ug manansala mo resign lang kung imando sa gobernador. Kasi ang pagsalig nito, hindi na ito na asa ko ito. Kung ngayon siguro nga ako na may pagsalig ng luha, pwede ko magpagalitin ko natin. Mo-resign lang siguro may. Uglitag one. We cannot let the governor down. No. King Perez, News 5. Attorney Georgia, usa mahuman ang atong simana, atong i-congratulate ang Gilas Pilipinas sa ilahang pagkigbugno dito sa Spain, no? That's right, Glenn. Even if we don't have any other game, gipakita nila na it's all about, you know, fight, bahala nagmaglisod, there's sportsmanship. I mean, I'm not good in basketball, so I wouldn't really know, but I heard that they really did a good job and showing to them that we are a force to be reckoned with. Makita also ang puso ba? No, nagi kasing-kasing sa ilaha yung pagduwa, no? Kaya congratulations. katulang duwa nila sa halos tanang duwa, hapit makadaog ang Pilipinas. Hapit. Basta next daog na gyud ta. Daog gyud sa Senegal kagabi. Sa next daog na gyud ta. So there's hope for us na ma-champion sa taana. Ang inspiration na nas kadaghanan kay basketball is still our national. Well, it's not, I don't think it's really our forte, but you know, why not? It's a good example, not really an example, but yes, you're right, an inspiration maybe for the next world. What do you call that? Basketball, world basketball. What do you call World that? Championship. Well, okay, that's FIBA. it. FIBA, yeah, there you go. Sa laing kuan pagbantay sa baha karon ini guli nimo. Lagi mabahaan na sa mga so weather is really not good anymore, and grabe the pouring of the water, it's like 15 minutes baha na dayon, my goodness. Kaya makapalit na sa niya kag laing sakyanan. Koy kwarta. Maukanto ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Sofo. Musunod ng Action Prime, dagang salamat. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita, aksyon!